Umuti ko right. Sumbas pa ay. Oh. Unya kanang kinahanglan nga birada gyud. Ay, nakakaisugot na lang ka. Kailangan wala ba na? Wala ba na? Nagkainom ni wala? Wala. Samot nagmakainom. Ay, kamusta na. Tung- Pag makainom sa dinili, kaya masulti. Sulti gyud. Ay, Unya pero kasara pod. Sa kage. kasara. Pero mga pila ka oras mo man. Usay maulaw nga kalami ana. Hindi ko na naman. Pero ha? Hindi ko na istorya ha. Kasara gyud. Ano sa pa? Nanarbaho ko ha. Paminaw. Oh. Nanarbaho ko. Sige ko kayon. Oh. Sige ko kayon. Oh. Ha? Sus, baik pala kong bana kay ka. Kung niya sus katilang kape sige mata namin nakikatulog. Oo. Hala. Sus. Ano na? Oh. Bana ko sana. Oh. Sus ya. Sige, mura lang mag-jing sana. Ah, magkadapit ng trabaho. Then kayon ka permente dito? Sige magpamukuan, mabayad niya ko. Abi na kog lalaki o kayon. Ako matay lahat. Oh. Iya imong bana. Kasara. Sana, di ba? Matulog na. Pila ka minuto unsa mo man? Ay, kanto lang ay pinangador. Ha? Kansi mo kay ng isa. Ya, kadyo. Okay ra gas basta at least mga 45 minutes to 1 hour na. Oh, na tanawa. Kung nang intindihin niyo sinusok na. Mga lago bang. Oh. Oh. Kung gusto ka mo kay, Oh. usay na dyan. O, sa? Pero unsa to tol? Og ikaw mo eh. Pag ako'y maka-ilayak na 45 minutes. Oh. Malagong hindi. Oh. Malagong hindi. Oh. Malagong Matiya sa rin mo, oy. Lang daw na sa kupon. Di day, waday tila Jing. Kalami anang tila. Wala ko Bastos day nang tila, nayabag part man na sa wala ko bilat na biyok sila. nawa. Oh. Kana yung parigo, so may bilat noy timpla. May bilat noy timpla. May bilat noy timpla. Wah! Wah! Basta parigo. Oh. Oh, Tapang, tabang, oh. Tabang basta makaligo. Pero why ligo, templado gyud. Wala mo na sasabutan na nung magtinyo ng mana, uy! Da, ang dila gilok pas utin. Ano ba, diba? Ano sana sa duhong tanong, eh? Si Bastos. Ginta. Gaway ra kay boundary no? Allah. Oh. Dili ka taraw mangilaw. Oh. Pait. Pait din tayo tol. So ikaw kinugon. So ikaw kinugon kapag pait. Oh, tinuod no? Ang ilogo no, pait no? Himughat daw. Kami mga laki. Ingon sinang kuro, himughat daw. Ala oy. Ang laki ron dili ka tila, dili na. Sabay. Oh. Alba anak ka sa mana, ang babay. Oh. Bahala sa... Alay. Ibo sa iyo tumja. Tanga na to ning iyong tanig ba? Tanga na to ning iyong tanig ba? Tanga na to ning iyong tanig ba? Iulit kita oh, hindi ka katilaw. Igo ka kayo ka katilaw. Oh, magkatilaw.
Dapat mayon kag nakatilaw kag bilat, magkasabot kag unsay lami. Bastos pa lang. Tama ba siya, anak? Bakit na nabuhatan sa kanang mga gold? Mga ilang mga kwan nila. Kuna, watay lawak ka labo. Sibol. Kita, hindi ka ba minubol? Umayo na. Kasi makiyutan na sila. Luya. Ay, pante. Oh, Uy! mga paot po. Kala sila, istorya na sila bol. Kaya naghubo, man. Oh, balls. Kita, makiyuta. Huwag na makiyuta mo, dahil. O di mo maghubo? Pwede mo, taguan na na. Di mo maghubo o magkuan. Kung saan di mo makiyuta, pumari mo, pwede makita. Unya, kayo magpa-okay na tayo nga na, i-video-video. Aw di, wa may labot sa video atong gisgutan. Ang gisgutan nga tila-tila raman. Basta! Wala. Basta! Wala. Basta! Wala. Wa may labot ng ubuay. Oy. Ay ato ba nga malingaw tas tong nga istorya no. Tagsar gud kay ta mag-abot diri nga. Atong amigo, shout out sa atong amigo. Kanang atong amigo din nga timing na kay nilakwan. Ayaw, Paul. Oh, na tong amigo ko, no? Timing na kay nilakwan ko. Shout out ni Uncle Mike. Awa, imong followers, mabot nag 1 point mil. Tungod Wala. na 1 point mil. Tungod na 1 point mil. Tungod Wala. na ako. Lagi. 1 point mil. Oh, mabot nag 1 point mil. Basta tungod na ako. Tungod sa imong kagwapo. Oh, kadagwayan. Kadagwayan. Guwapa ba gini si Ma'am Salawak? Lagi mo kabuangan ay. Mo biya ni nakapahimugso sa iyahang abroad. Di ba to? Na ni balikbayan back so? Kabuangan mi, kami ang putas Ginoo kayo. Oo, basta maintain kita kaluyas Ginoo. Dili manggod. Ang mga English nadyo sila pangarap. Hala, Nadyo sila pangandoy. pangarap oh. Saman nga klaseng Askit sila panglantaw silang ilang kinabuhi. pero mubog lawas. Bahalag bubuglawas sa taas gugma. Bahalag bubuglawas sa taas gugma. Bahalag bubuglawas sa taas gugma. Balang mo puglawas, basta taas bila. Balang mo puglawas, basta taas bila. Balang mo puglawas, basta taas bila. Oh, Baka pina lagi. wala, kabi mo gud mo pero na jing. Wala na di na sa liga ng utin sa mga laki. Ay, ndang mo na lang na oy. Kay utin mo sa liga wala biyaan ka. Kaya ang utin mo gud mo surrender na madugay. Ala. Dili naman na maurong. Wala ba ndang mo man wa mas kasabutan nga. Dawa kasabutan. Laanay, laanay, laanay. Ay, ba si Pampang din na Lalaan ay. Ano ninyo, basta tilap. Tilap lagi. Wala, may bastos. Sabo ninyo, eh. Yun ang Abim ko nimo. Pautot na, eh. Abi mo ni mo Ma'am Salawak. Kanang naalang ka sa katubang niaging panahon ba nga pagbati. Kay ning adapt karon sa mga millennial nga Ada kabatanunan. bahala na sila, uy. Mga millennial bang tao. Ay, ilahan na lang na sa mga batanon. Mo na nga sulayin yung mga tigulang. Wanay lami, tiguang na. Wanay lami, tiguang na. Wanay lami, tiguang na. Aron ninyong masabtan ba ala? Lami man di ay. Asa kang inat, no? Pagkas ngabil, ibon ng paakon. Tipitas ngabil. So, nga ba? Wala ba inat? Wala nag-uma. Ala. Basta, Marky, wala lang tinga, nag-vlog-vlog, uy. Ito pa, gibuhatag istorya niya. Hot doon ko naglantaw niya. Oh, hot dati. Atong ginipaingon sa atuang kuan mga Facebook page. Ay, gini, laing lingaw. Ayaw, bitaw man na, uy, bad-bad man na. Di bad. Bad na siya og inyong ipakita. Kamo ra man duha mo. Basta, nakala lang. Eh, yung ipakita kanang sikreto magpabili na sikreto. Nag-awar ako